Okay, mayong mudto na usab karatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alaga, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, pizza 11 na kini sa bulan sa Mayo tuig 2024. No, di na gyud madugay ang higala. Fiesta na gyud may higala, no? Karon ug mga adlaw pizza 12 na, pagka Martes pagka Lunes anti-bisperas na, no? Bisig-bisig na kay mga higala, no? Grabing pangandamay, no? Labi na nga nag-construct kami sa ato ang daghan pa ta kayo mga higala, no? So muna nga padayon lang yun kita mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon, o padayon lang gihapon kita sa ato ang pagpangandam alang sa atong umalabot nga kapistahan. Hala, no? Abi na mga higala, ari kita sa atong Saint of the Day. Aboy na nga atong Saint of the Day karon, mao si San Ignatius sa Laconi, no? Saint Ignatius of Laconi. No, natawo siya na atong tuig 1701, namatay na atong 1781. Usa kini siya ka Franciscano, self-denial and charity mao gi duha sa iyahang mga bertud sa gipuy-ano na lead to his appointment as the official beggar of the Catholic lead to his appointment as the official beggar of the congregation of the friars, no? So for the friars in Caliori, he fulfilled his task for 40 years. So official siyang makililimos. Gilaliman ka mga higala. Ikaw ang official nga makililimos alang sa grupo. Kaya ito, klaro ko ni mga higala. Okay. Okay, no? Nahala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Saint Ignatius of Laconi ang ato ang karong santo. Okay, no? Sa aray na kita mahigala sa ato ang wala sa usa ka takarayukan mahigala ha, kining gitawag nato sa in English og CBCP News. Lahos na kita sa atong katikisen, no? Pero aray kita sa ang atong topic katong nakadlawing adlaw, kabahin man sa idol, no? Mga idols karon na pod ang ato na pong hisgutan, kabahin na pod sa mga santo. Okay, no? Aron na buta sa mga santo. So the last time ang atong topic unsa gani ang idol, no? Karon kuan na pod ang atong hisgutan, kabahin na pod sa mga santo. So first is atong i-define og unsa ang santo, ha. A saint is a person acknowledged as holy or virtuous and typically regarded as being in heaven after death. A saint is a person acknowledged as holy or virtuous and typically regarded as being in heaven after death. Sa ito pa unsa gani ang santo? Usa ka tawo nga giila nga balaan o gituuhan nga atuan na sa langit human sa iyang kamatayon. No, sa ato pa usa day kining tawo nga kining gitawag natong santo nga higala, usa day kini sa katawo nga balahan ug angayang ilhon nga usa sa mga katawhan sa Dios. Unya sa dili atong kining santo nga higala, dili ni automatic nga ideklara nga usa ka santo. Moagi pauna kini og proseso nga gitawag og canonization. Primero mahigala, no, ilhon pa ni siya nga gitawag nato sa number 1 og servant of God, no, servant of God nga gitawag sa venerable, no, venerable, no, servant of God. No, tanawon susihon ang iyang kinabuhi kung pwede pa siya nga pagatawgon nga usa ka santo. And then makita nga kanang approved gyud maayo nga mga buhat sa iyang kinabuhi, nagsunod giso sa pagtulunan ni Kristo, tawgo na pod siya nga usa ka beato, no, blessed. Kanya sa dili pa siya tawgon nga usa ka beato, nagkinahanglan kitang usa ka milagro.
no, nga nagpamatuod nga tuwa na gid siya sa langit ug gani pinaagi sa iyang intercession dunay milagro nga nahitabo, no, ana no mo na siya usa ka santo. And then pag human nga napamatud-an nga authentic yun ang milagro nga gi-attribute niining maong tawo, no, isunod na dayon ang proseso sa canonization. So tao na pod kung aduna bay mga milagro nga iyahang nahimo ubos sa iyahang mga intercession, no, kung nakumpleto gyud gikan sa pagka servant of God kanto sa pagkabiyato hangtod sa pagka santo na kanonisasyon, ilho na siya nga usa ka santo. So muna nga makaingon kita nga dili day madali-dali ang pagkasanto. Muna nga ang usa ka santo matud pa lagi, no, a saint is a person acknowledged as holy or virtuous and typically regarded as being in heaven after death. Dato pa dili madali-dali kay duna pa na proseso, no. Karon ato pa ang usa ka santo di ay ilhon nga usa sa mga balaang katawhan sa Dios nga tuwa na sa langit, ana no. So kung atong basahon sa kining gipadayag kapitulo 5 bersikulo 8, mao kini ang kisgutan, no. Sa dihang gihimo niya kini ang upat ka balaang binuhat ug ang 24 ka pangulo nang hapa at ubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. No, sa ato pa kay ang santo usa naman di ay kamembro sa katawhan sa Dios, sa ato pa usang di ay sa ilahang mga buluhaton mao gyud ang ilahang pag-ampo. So ito pa ang mga pag-ampo nila wala dili na sa praktikal ba sa praktikal ba nga panghuna-huna ang ilang mga pag-ampo dili na para nila kay nalangit naman sila ano. So klaro kayo makaingon gyud kita nga ang ilang mga pag-ampo alang gyud sa mga nahibilin. Kay nga naman di naman nila kinahanglang iampo pang ilang kaugalingon kay nalangit naman sila, no. So muna nga kini ang mga santo sigon diri sa atong nahibaw, ano, matud pa diri, no, ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. So kini katawhan sa Dios mao kini ang mga santo sigon sa atong definition, no. Unya kay nag-ampo malagi sila, so dili mahitabo nga mag-ampo pa sila alang sila kaugalingon kay na santos naman sila. Klaro kayo ang ilang giampo mao na gyud ang mga nahibilin, ana, no. So muna nga nag-ampo gyud sab sila. Unya kung atong tanawon sa pinadayag kapitulo 7 bersikulo 13 14 mo sab kini atong mababasa. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti ug diin man sila gikan, no, gitubag ko siya, sir, nasayod ka kung kinsa kini sila, ug miingon siya kanako, mao kini ang nakalahutay sa dakong paglutos, gilabhan nila ang ilang mga bisti ug gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Nga sa ato pa atuan na sa langit ug nag-ampo lang sa nahibilin. Kay dili man gyud mahitabo nga mag-ampo sila alang sa ilahang kaugalingon kay nanalangit naman sila. So kadtong mga Katoliko, no, kato bitaw mga Katoliko ba? Kato ba mga Katoliko nga sa una nagdebosyon sa mga santo? Makaingon kita nga katong mga santo nga ilahang gidebosyonan sa una, nag-ampo gito para nila. Kay mo malagi nay atong manay ato ang panabot sa mga santo, no, nga kanang gitawag nato og mag-ampo gyud. Kato pa ang mga Katoliko sa una nga nagdebosyon sa mga santo, nag-ampo. Ang katong mga santo nga ilang gidebosyonan, nag-ampo gito para nila. Pero pagkakaroon nga nibulag na sila sa laing relihiyon, mibulag na sila, miipo na sila sa laing relihiyon, unya giindoktrinahan na sila, kabahin lagi na ining mga imahe ng mga Diyos-Diyos, gikasilagan na nila ang mga nag-ampo kanila kaniadto. Tungod lagi kay doon na may nakatudlo nila nga ang imahe kuno mga Diyos-Diyos. So, yan na, no? So dili gyud na mahitabo nga Diyos-Diyos ang mga imahe tungod kay nasayod man kita kung unsa ang Diyos-Diyos, di ba, no? Unsa ganito ang Diyos-Diyos sigon diri sa ato ang panabot, no, sa atong panabot, what is an idol, no? An idol is an image or a statue that is regarded as equal to or greater than God.
So wala man nato giila no ang mga santos o ang ilahang mga kining gitawag nato og imahe nga mas labaw pa sa Dios. So dili gyud sila matawag og Dios kay nga naman ang atong definition sa idol, an idol is an image or a statue that is regarded as equal to or greater than God. Pero wala man jud toy imahe nga gipasabot nga gitawag nato og nahimong Dios kay gituhuan nato nga mas labaw pa sa Dios. Ang asa katolikong pagtuo usa ka Dios ra gyud ang atong gituuhan pero gilangkuban sa tulo ka persona, wala na lain. So kanang mga pamasangil nga hasta ang mga santo atong giila nga mga santo, misconception na sa ang atong mga santo giila nga mga gitawag nato og mga Dios, misconception gina siya. E nga naman ato na kung gi-define ang santo nga is a person acknowledged as holy or virtuous and typically regarded as being in heaven. Ato pa mo na santo, wa man taniingon nga a saint is a person acknowledged as God. Wa man taniingon niya as holy ra. Noon niya gituhuan nato nga tuwa na sa langit. Ug gani nagampo alang sa mga nahibilin. Kay matud palagi no, matud pa diri sa ato sa atong basahon sa gipadayag kapitulo 5 bersikulo 8, matud pa diri ang matag usa kanila may dalang alpa o mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Ato pa ang mga santo nagampo gina sila. And of course, common sense dili mahitabo nga ang mga santos magampo para sa ilang kaugalingon kay nalangit naman sila. So ang ilang yung giampo mao gyud ang mga nahibilin. Ana no? So the question is ang pangutana, ang mga santos Dios ba? Dili yun. Gidefine na guna nato ang santos. Kung sa ganito ang santos, kita gunago tayo definition ana. Matud pa diri, a saint is a person acknowledged as holy or virtuous and typically regarded as being in heaven. Ato paalang ka nato ang mga santos giila nga mga balaan. Nganong giunsa man nato pag-ila? Niagi ko ng canonization, dugay kay tinuig-tuig ning pag-ila sa usa ka tawo nga mahimong usa ka santo, process of kining canonization. No unya mo ingong kita nga nganong liluhod man lagi ka sa atubangan sa kining sa mga imahe sa mga santos. Gipaka-Dios gyud nimo dili ang pag-ila kung kuan ba kanang ang usa ka giilab gipaka-Dios kanang anaa kun unsay naas kasing-kasing sa nagluhod. No, pananglitan ako nagluhod ko atubangan sa kanang imahe sa mahal nga birhen. Wala na kong gipaka-Dios ang mahal nga birhen. Kaya doon naman tayo pagtulunan sa Katoliko nga tulo kamatang sa pagdebosyon. Kanang latria, hyperdulia, o duliagi. Ato mo gina siyang gipaklaro. Gabisan pa kung nagluhod ka atubangan sa mahal nga estatwa sa mahal nga birhen, hyperdulia ra gid na. Kaya si mahal nga birhen dili man na sa Dios. So bisan pag magluhod ka wala na nagpasabot. Nya miingon po dahil sila kung anong guna linilok maguna ginadili man na wala na dili ang tanan nga mga linilok gidili sa Ginoo, no? Kung atong tan-awon sa ug mga adlaw o Lunes ato na po nang i-discuss, no, kung ang tanan nga mga linilok gidili ba sa Ginoo. Karon ang atong i-discuss kabahin sa mga santos. Ato pa ang mga santos klaro na kung imo gyud na siyang paminawon, what is a saint? A saint is a person acknowledged as holy. Wala kita niingon nga a saint is a person acknowledged as God. Kaya kung mao pa ni atong definition sa saint, dili idol na Dios na wala na. So karong sunod na po nato nga kanang sa sunod nato na po nga episode ato na pong i-discuss kung ang tanan nga mga graven images kana bitang mga linilok kinulit nga mga imahe ginadili ba gyud tanan sa Dios, no? Kay kung ato niya nang i-discuss, mapamatud-an nato nga dili tanan nga mga linilok, no, ginadili sa Ginoo. Oh, klaro ba? Dili tanan nga mga linilok. Aduna gyud mga linilok nga gitugot sa Ginoo. Pero ato nang i-discuss sa sunod meeting, Sa sunod meeting na to na i-discuss. No, karon dili lang usa kay apike na matas oras, Klaro So unsa ganito ang saint? A saint is a person acknowledged as holy or virtuous and typically regarded as being in heaven. Sa ato pa ang usa ka tawo di ay
ginahim ang pag-ila nato sa usa ka santo isip usa ka balaan unya tungod sa iyang mga maayong kinaiya nagtuo kita nga atuan na siya sa langit pero dili na automatic moagi pa na siya canonization pila pa na katuig moagi pa na siya nga mahimo tawgon sa servant of God dayong investigation naman dayong ilho na pud siya nga usa ka blessed or beato and then ilho na dayon siya nga usa ka santo pero unsa man day trabaho sa usa ka santo ato kanang mabasa sa Gipadayag kapitulo 5 bersikulo 18 matud pa diri ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insekso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Ato pa ang usa di ay kasanto duna gina siya tahas kabulo kag unsa pag-ampo alang sa katawhan sa Dios. Doon niya makaingon kita nga nag-ampo ra ba gipaklaro kay ngano man dili mahitabo nga mag-ampo sa para siyang kaugalingon kay nalangit naman siya. No, parehos ra gud na og muhangyo ka nga og pagkaon nga busog na ka. Wala na gyud ka nag-ampo para sa imong kaugalingon kay busog naman ka. Mag-ampo gyud ka no alang sa mga gigutom nga wala pa makakaon. Mao kana no? O, klaro ba? Nya karon mag-ingon mo dayon gyud ning uban nga mga laing relihiyon nga nagluhod man lagi mo atubangan sa mga santos. Nakasalaan na gyud mo ana dili baya. Muna kan sunod na pud natong meeting ang ato na pong hisgutan kung ang tanan bang mga santos, mga graven images, gidili ba sa Ginoo? Klaro ba? O, nahana, sige ha. So, tindi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo, o manalangin ka nato ang Diyos, makayagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!